Kita ko mo ba yan? Kita lagi yun. Ano mo na? Kita lagi yan. Sige, sige. Teka, yawan na din. Ano mo dahil suod mo yun? Bangon pa ka diya, pulpulag, lawas mo eh. Trabaho lagi. Ah, sa puro lagi. Wala na kapalit. Buslot ako purol. Are ka, bangon ba? Bangon. Ako yung istorya ni mo. Ano, alas to. Yan lang. Kung na suod atong inom. Pagita lagi. Mangita itag trabaho. Pulpula sa lawas mo eh. Are ba, bangon ba? Mangita itag trabaho. Sakto kayo. Kaya pag-agin ako dito, dahil nag-wanted mekaniko. Ato suwayan. Ato lang atikon ba nga mekaniko tanuha. Oh, unsa may mga ganahan nimo trabaho? Ganito eh. Kus ka rin huwag kong tiyan, huwag kadungogan ng muntingan, murang kagpupog kayo. Unsa may mga ganahan ay? Ako na. Kuha lang. Sa kayo maayaw na. Ako lang itik. Ganito lang ako. Ah, sakto. Nagpunit ka sa liabe nga ka ng mga bali, ako panglabay. Daga lang, dagham na sila liabe. Iglabay na ko, punita na, isulong sa ako. Kaya ito'y patimbang iniguli. Okay na ito mga janitor. Oo, manay ka ba, janitor? Sa iyo. Na, ito ta. Sa iyo. Pulpula sa glawas mo eh. Pulpo ni Barog lagi ko. Oo. Nga, makikwarta ta, pwede kula po ha. Oo. Sige. Ato ni Bilin, ito ta. Ang nga magdadon ta na. Sige. Mangutang tayo lang ko anak. Asa? Mangutang tayo lang. Unya rata mangutang. Kay yan mo mga nanaw tayo mangita ng pagtrabaho. O pagkita kay baon, dawaton ba ta dito? Sinilas, buslot. Balitan di kag sapatos. Pulo lang ang buslot lagi. Lagi ko anak. Balitan di kag sapatos man. Kami yan ay. Nanaw sa ko'y trabaho. Ito, ang palitan ko nimo. Assist ka na ko ha. Ito ta. Ya, pwede na lang ako dito. Pwede na. Sa kami yun ay mura magkag-bitli. Pwede na rin. Ate, dawato Pwede na na. tayo. Buslot magkukra. Buslot ang buron. Ang uya sa dimog. Bebe. Tawa na ko buron ay. Lukon ta na. Ano balay? Ano pagkuwat ito ni Tahion? Imo truck ko. Tahion ta na. Ano na, kuptan lang ay. Kaya na. Tana na. Ay saba kinasuod ta dili private property ra ni dili. Asa ta mga apply. Nada dito. Puta dili dali. Dita kasapan na rin. Dita kasapan. Tarong nga na imong kuan. Kasi ikay tarong ano nga po buslot ng puron. Ako nito lang na tarong. Suko na ka rin. Di ta manarbaho ay. Di ta kainom man eh. Ano ba? Ota. Oh, dali. Santa. Wala ka ta. Kita kasapan na. Basta kung sino tayo. Hoy, asa mo? Hoy! Sikyo. Sikyo. Kay Sikyo dire boss. Apply mo trabaho boss. Tingog sad. Yung apply kang janitor. Ikaw. Ano anak sa mga apply? Ang apply mo janitor o kuan boss. Mekaniko. Ako janitor. Oh, janitor ka. Janitor lagi ka. Ako lagi ko. Timing si kayo kay nag-hire sa si boss og kuan, mekaniko og driver no to pero madadaanan na janitor oy. Para tayo istorya sa boss. Naday. Sige boss. Na boss, kay may istorya ta boss. Timing no kayo kay naway bakante diha kuan. Nang tulo diha bakante na. Ari na bisina na boss dire. Asa ka dire boss? Gwardiya ko dire. Ara bisina. Gwardiya. Sa asa ma'am koyog mo ninyo? Sige. Nanay pusin. Boss, ada mga-apply ko na sila trabaho. Sige. Padali na. Dili mo rin. Chef, salamat chef ba? Mare. Mabalik ko sa akong kuan kay. Mana yan kanala kuan na tawanan mo ikuan na kay. Mo na boss dire. Sige, chef, salamat chef ba? Sige. Alele. Boss, may hapon na boss. Dili, sod. Dayon. Asa mapuntahan ni boss? Dudak ko to lagi. Nagpasmas pangal. Pangal.
dili ka ba trabaho ana. Are may agi boss. Pwede na. Ano son? Diba? Ano kagabi ko mo diyan yung boss. Boss, di amay dili boss. Nakabasa kami dito na may nagkuhan dito. Ang dami mo patrabaho singot na. Ako, janitor. Mayroon si timing. Hiring, kuhan. Kaniko, janitor. Dawat ako na. Dawat na may boss. Boss, balik. Ha? Natamutan niya kailan ko. Balik ako. Trabaho mo na. Wala. Balik. Boss, balik. Boss, dawat may boss. Oh, dawat mo, boss. Boss, balihan may kontra lang pre. Trabaho mami, balik. Sa dawat mami. Yate isa niyo. Balik mo kwarta pa rin mo kasugod. Tanaw sa to niyo to. How did I pwede mo balik kung sabihin sugod? Hindi pwede. Di mo sugod na. Dito dawat to na. Oh, isip. Tanaw sa to to. Dili Trabaho mo nga. oh, dili pwede balik. Wala ko kusuka. Dili pwede. Tanaw sa to trabaho. Masa ana ko? Ay, usa matrabaho na ko na. Kuan lagi ka. Mo tagipo sa diabe atong sabot ba kanang Janitor ka. oh. Ayaw kalimot. Ako'y mekaniko. Ayaw lagi pag hilapot. Ya, kaya di na to ka dito. Nagkatasan mga tawanan, di man iuli na upuan. Ang sa mga kamiyon ay kapag kita makabalo, limpyo na kanya. Usa matrabaho na ko tinood. Ting limpyo gani. Janitor gyud ko. Oh. Arigot. Saan man eh? Isa nilibang natin si Ring. Ko na eh. Dili kinalibang natin si Ring. Ko na. Oh, lagi. Makapuro na. Kasimple nga trabaho. Usa man na. Dali ra kay na. Ang kanang likid ngoy hangin. Flat na, wala hangin. Ato ra ng hanginan, korta na dayon. Ako- Kabalit at skutamil. Ako janitor ko. Oh, Magsugod ko. ayos. Usa man na magkuan ako Balit ang kwarta. Ato. Trabaho na dayon ta kay para kabalita. Oh, lagi. Ato tas darbaon. Balik ko puro eh. Ba't ka, ay, kabla ka, balitan ko, bro. Ang imong primero sildo, vitamil akong balihon. Vitamil. Ako Bitsingko, bitsingko ta. Batsing ko ta. Oo, na. Trabaho na ko eh, kay balik ka. Hindi magkapili yung trabaho kung may labi yung guba. Balion. Oh, balion sa ating Balik. labi. Oh. Balion naman yan. Ako na tangtangon ang libit, yabi ra may tangtang na. Kamuton ra man na siya, God. Ay mapuni asa ako punikton? Wa pagi mabali ang yabi akong Balik. Oh, balik. Ay sa. Wa man tayo labi. Balik ko na to. dito. Balik. Mangita tag yabi. Pulit-pulit lang ko. Ayaw ko, di ko. Mamon, ito mo, janitor mo ko mamon. Pusilon tadi ha, tagkawatan. Kuya ita dito mga taglabi kaya ato nang tagtangong ligid. Hindi mo ko mekaniko, bahala. Ha? Kamiyon. Mekaniko. Kuya ta balik ta dito, balik ta dito. Janitor ko. Ako ita dito. Janitor lagi ko. Kuya lagi ta dito noon sa mga oy. Sige, ko dito. Ay lang kuya ko. Alami at trabaho to Boss, mga boss. Hoy! Saan na? Oh, trabaho man eh? Kasi nagpasod niyo diya. Trabaho man eh? Ang tagalog na ako diya. Trabaho man. Trabaho man ako'y Kasi nagpasod niyo. janitor mo ko? Katungkuan. Bus o katong sikyo. Sa. Bus o sikyo. Bisa mo din, boss. Boss, isa na ka diay nganong pakunti ka rin liabi ron. Bus, man to. Teritoryo niya, wala mo kailan akong kinsa ko. Kinsa bre ka? Ako tagiya doon eh. Nang boss man to kaniya. Boss, iya. Boss na among istorya kaniya mao toy boss tagiya ingon siya. Kasi boss, ka. Siguro ko mo na pulos. Mo ba? Ay mo to ko, tawag ko ni mo sikyo ko no. Basilio! Boss mo to kaniya sa. Boss, Boss kasi ito. nagpasod nila. Siya. Siya pasod. Kana to, kana. Sod, sila boss. Sod. Dapat janitor mo ko. Sa malamig ako, Basilio. Unsa ako Basilio. Boss man to man. Kamu para nagmanaw mo lagi pasod? Kuwatan boss, ang janitor ko no. Janitor mo ko. Mekaniko, janitor. Tipunis labi mga bali, sud sa Ino ta sumbong boss ba? Mao na, sumbong boss. Mo. Mekaniko janitor. Basta ni ate mo na to. Ano, kumo kay mura ka kuwatan. Sumbong nga boss ba? Diba, janitor mo ko no. Sumbong ka na mo boss sa katutubang ha. Sumbong ka na mo ha.
Katubos ba? Katubos sa imong Badagdagian ba? Kato mao na istoryahan nimo. Mauna. Ito boss, ito diyan ang barubot. Ito ang magbubuti boss. Ay karapangan ko nagsugod og silyo. Di manit silyo. Mauna. Boy. Boy, janitor mo ka? Mauna. Ayo lagi tago lagi unsa man ka oy. Bato ra boss, wa nay oy pang dealer mo. Wala pa man amo kwaig oh. Amo pa man katingon ipatimbang. Wala ba ingon man boss. Ako tigpunet. Napunet na nahurot uban. Mauna. Lagi mo. Tama na sa ani. Patay pagkawat kita na, wala yung mga ball. Ipang tagtangan. Ayaw may pasangili ana kay Kasi ato wala man manawat. Kasi ato ako lang punet janitor man ko man. Mitras ka ako di mo bola boss. Nga, bali man may. Bali sa bibi. Bali sa bibi. Kamuha, kau pakai mo. Wa pagi ko kailan niyo. Kali. Dako naman may agi oh. Tanawa dako one ay o imong truck. Lagi over. Bubale me. Ila gid ni pangawat sa iyo. Na siya tangtang ako janitor man ko ako man. Ikaw nagtangtang ikaw naghipos. Janitor man ko man. Oh, na. Bali man ko. Imo mo tong gihipos. Asa man nimo gibutang? Ilog. Ako'y masunod, di ako nagtiya do eh. Di asa man Ari ko. Na ba tago na boss ba? Sumbong boss ba? Na inta kwarta be. Bale be, bale na bale kwarta bale. kasi bale. Na bali man O may. bale me kay amo nang gitangtang ang uwan imong truck. Ay palit ko purol. Kay palit og purol kulapo. Papalihan lang kasi papalihan na sa iyo. Sa ato sunduhan sa ilang isang semana boss, pero ato dining sikon. Sige sige. Saan magtuwid tong price up? Ikaw, ibaw man ko ano? Ito manginsi. Dito man si. Kabrato sa ana, 1015. Dili ko alam, silong ko ni. Ayo. Pusil. Naaman ko pusil dito ba katong tubig. Ano ba? Pusil. Matay boss, di mo nagig ko apply on ani kontra. Ayaw na lang na pasilyo kay. Ayaw ka maloy na sa murag minit. Kisay mine ka. Wala gyud boss, isa lagi ligit na sa atras. Dili tubangan murot. Unyag inyong mga pusilon. Dito o mo may mabawas og pusil. Janitor ko. Oh. Pa ako na lang mas imo sikyo kay Tika may sikyo magsigig mas. Ngayon, karon na atas pandemic ron. Dipinsa man ina ang virus. Oh. Kadag ko kuwang. Kuwang. Ikagi iya mo. Ito kaya na nilagay. Ato pa ang katong ang istorya ng mundo pinsa dito. I-track kaya oh. Red hand ulit. Ang imong truck ba di mahalin sa strapan kay puro taya. Ikaw. Ikaw. Dali. Sir. Kinang mga tawhana ba? Ikaw ang kulay gadawat, ana. Kung ako rin nagdawat ng sir, kay Loy kayo sila sir. Ako lagi dawat sir. Ang usa, ipalit na yung purol. Mga lagi, pero no isang taon kayo. Kinatangtang naman gino lang, oh. Atong paagyan, eh. Ato lang na sila sunduan. Bali na sila sir. Kaya bahala na sir. Bali na sila sir. Bali lagi ko ng plata sila sir. Sunduan ako sila kong, nga ikaw di na lang tika sunduan. Kinagbuot-buot mo ka. Sir. Yung anan lang. Nagbuot-buot magagpasoda na nila dire. Bisa dili ikitag iya, imo sila gipasoda dire. Hay kamayog, sunduan lang kunin sila. Pero di kang sundo. Wala na ka sundo. Di na mahimo sir. Ano yung mahimo? Sama ako pahit bugas sir. Karon sa tigsildo maron. Aka ng buang nga, tatanga bugas na nga na maulong aga. Kasi kung kailan kamon lay magbuot sa amo. Basta mo na ako decision ito. Mo na gina. Suduan ko ng mga tawana. Pero ikaw, hinahina lang kumutos to pauli sa niyo ha. Hasol yan ang mga tuka magbuo. Sir, pasailuan lang ko sir. Bisa 20 lang sir.
Ako ipalit gata sir. Matay ko. Kunti si Biyata ni mo. Ika kay nahimutang nako, ikay amo. Nya. Tao ko nimo na magbubuot ko. Ko. Nya yanon ra nimo mga pasaylo. Kay palit nimo gatas. Ang sa amin ni sir, igulit ako sir, ako yun, ako palit ni bugas sir, gata sir. Maluoy tawag ka sir. Anong kailangan kong gawin Maluoy tawag ka upang malaman mo Tungod sa kadang ha. ikaw ang ina. Sige ko, ako manggiloy ang tao. Kini sa kwinta ihatag ni nila og pila sila ka adlaw dire. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Liyos. Isiguro ganun lang hatag ha, kinahanglan madawat gina nila. Hindi sila mo dawat na didakhan daging ka. So, ang ako budget 50. Halay ka na, bahala na kayo mo nang gibuhat. 50. Kuhaan ko ni 20. 30 na ako ibayad ni sindo nila. Sige, ako testingan. Para lang di ko madidakan. Bay. Bay 50, bay. Ano yung sindong sila? Ayaw sak. Ayaw. 20 ako. Tunga ta na. 20 ako. Basta tunga ta. Palit ko puron. Pero 20 ako. hindi ko 20 mo pero tunga ta. Saan man eh? Patunga din eh. 50. Ayaw kasi dili na pwede mo kitikon. 20 man ako. Lagi 20 mo na ako tunga ta ha. Tama, makuan din na. 20 ako man. Oh, 20 ako. Hindi kiki 20 tunga ta 20. 20 man ako. Ilag sila.